Hello guys, ang atong topic karon is kung saan pagbayad sa order sa Shopee via GCash. So, na ako'y meron nun dire na worth 5,531. So, since nga ang Xiaomi is dili sila ga COD karon, so nag-proceed na lang ko sa GCash, ang alternative payment. So karon atong siyang step by step kung saan pagbayad. So first, kung naka-order na ka ani, so click na tong pay now. Tapos email, sunod connect siya sa GCash guys. So muna itong kuan, imong input imong number, tapos Dragon Pay 4,531. So next, mo send din siya code guys sa imong number. So ang number so next, so then pin sa imong GCash. So sa ipon Facebook. So next, once na ma-input mo ang pin sa imong GCash, next lang. So which is na ako'y balance ka 5,750 minusan lang sa 5,731. So pay lang dayon ka. So nakuha na guys, kanang umana to siya. Dali na kayo ang pagbayad sa GCash sa Shopee. Matong ganito nga pangbayad ang GCash. Kay Muslim magud karon sa mga sa Xiaomi, dito sila ka COD karon. Kuan gid sila kanang magbayad ka via GCash or Dragon Pay sa mga 7-Eleven, sa M. Willier. So masayon man yung GCash kay iguro man ka maghulog sa Palawan. So mga siya guys, salamat kayo sa pag-watch sa video. Kung nga inyo pang i-like o subscribe akong channel para napod tayo pamugas. So salamat guys, bye, thank you.